Yes, tinuyuan gid nati. Di gyud ko miingon nga wala niya gituyo. Kay kabalo naman daan nga naa na siya ay kung ano na comment sa usa ka tao and then huwag nga iya pang gipatulan or may gayon lagi ng mga term sa uban nga sana gibahugan na o nanay mais. Oo. Di ba? Ang manok gihatagan ng mais di tuktukon. Oo, mao na giingon nga grab the opportunity. Opportunity No, na swerte oo. na. Oo. Maayo man ang i-grab natong opportunity pero depende pod siguro sa opportunity. Yes. Na mga Oo. opportunity at will nga later on makahatag nimo og problema maghatod sa imong suliran. Di man siguro na nato matawag nga opportunity Ate Jing kay kung may untag opportunity so makahatag Positive. og positive Mhm. nga way sa imong life anan din sa iya negative naman kay naglibog naman siya karon. So mo na atong ingon nga mo lagi na nga mo na ingon nga dali himuon apan lisod sulbaron. Yes. So, yes. Usa ni mga ka-feelings nga usa ni nga mga topiko nga kinahanglan nato nga ingon pa huna-hunaon kani usa nga mga proof nga before ta mo decision may makakita man or wala kinahanglan gyud nga timbangon nato adisir nato hinaykon adisir ta magpahinaya. Yes, tinuod gyud na Ate J, no? Pero namang gyud miingon gyud ta nga labi na mostly layo iya partner. So ang lalaki mo nagingon nga di gyud sila mo balibad kung naanay mo dool. Ingon palagi Oo. niya diri pod nagpakalalaki. Yes, nagpakalalaki daw siya. Mao ni karon. So mo ni ang iyang problema karon. So ato na sugdan Joseph, no? Yes. Ang pagtubag sa imong mga pangutana karon, no? Ning Sa daw iyang kahapon, saktong no? buhaton natin. Sa imong saktong buhaton nga naglibog na ka sa imong sitwasyon nga torn between two lovers. So di kinakalikayan mostly sa panghitabo sa lalaki, no? Kay mo lagi na imong giingon nga magpakalaki ka. So sa karon kay committed naman ka and then ibalik na ang imong kuan or ang imong original or ang imong una nga gika relasyon so nagproblema na ka kay naa na siya so duhan na sila sa imong kinabuhi. So di man siguro malikayan sa imong part kay ang imong di ba Ate Jane to asa kuan layo ang iyang partner LDR and then sila. pero dili pa pud sila kasado. Mm-mm. So live in. And then ni-interning isa ka stalker nga iyang gimen siyang kinabuhi apan kuno aduna na sila nahitabo ug miingon pa ka nga mas naluoy ka sa iya. Ikumpara sa imong kuno no kanang ka-relasyon nga dugay-dugay na o taod-taod na. So timbang-timbang nga og maayo Joseph, no? Ayun. Kaya ang imong kuan karon, ang imong kahimtang karon murag naa ka sa pag-doubt sa ila duha kay medyo napoy kabug-aton kay ang imong feeling aning isa, aning bag-o kay niingon man ka nga maluoy ka kay ikumpara sa imong una. So diha nimo matimbang-timbang kung kinsay bugat nimo sa ila. Kay kung bisan dugay na to sa imong kinabuhi apan dili daay mo kuano? Dili daay nimo siya bugat sa imong kuan feeling. So mo ani akong ikahatag kanimo karon nga mga tambag o mga advice sa angay nimong pagkabuhaton. So na ay walo ka pa maagi kung unsa nimo paghimo sa insakto nga desisyon sa pagpili sa usa ka babae nga angay sa imo ha or kanang dili ka magmahay sa unahan kay miingon gi hapon diri according to expert sa eharmony.com Ate Jane nga akong gi basa ng palabanta sa iya so miingon siya nga clarify the heart versus the mind. Ayun. So ayun. So Kinahanglan gyud di ay. kinahanglan nga imong iklaro ang imong feeling sa imong kasing-kasing ug huna-huna kung unsa imong tumanon ani. So number 1. Joseph kung namati ka karon no, pamati ituhop o ibutan mo Timan sa imong ini. nano, timan So number 1 imong buhaton. Consider their positive qualities. So imong makumpara sila duha kay ang appearance niingon ka nga gwapa aning ikaduha. So dili man kuno mabi diba? Dili batiog na wong. Dili batiog na wong. So May nagpasabot nga gwapa o may kaya. Pero huna nga
ang appearance mo fade, no? Mhm. Mag-edad ang babae kung edad nag 50 years old above, kay ang 40 mo rag tabang-tabang pa na. So pagka 50 na, makita na nimo ang unsay yang ko ano, ang iyang beauty. So kung ano mo fade na ang beauty sa usa ka tao, mabalalaki man o mababae. So ang imong buhaton, imong yung pangitaon kung unsay important qualities nga imong gipangita sa usa ka babae. Ang importante, Joseph, ang iyang loyalty ug ang iyang pagkamasinabtunon sa imuha. Mhm. So, mo na siya no, number 1. So number 2, consider the compatibility factors. Kung compatible mo, so pili ang imong partner, madugay man siya o sa imong kinabuhi o bag-o pa, basta kay naghatag siya kanimo og compliment, no? Gihatagan kaniya og importante og ang inyong body chemistry murag imong makita nga pare kanang magkasinabot gid mo. So mao na siya ang importante nga compatible mo nga unsay imong mga wants mo sabay siya. Dili siya mosupak sa imuha, di ba? Na may uban nga diha magkasumpaki ang relasyon kung ang isa dili ka maantigo mo sabot sa imong gusto. Mhm. So kuan yun, importante nga kasinabot mo duha. Ang imong gusto mo sabay po siya, mo gusto pod niya ang buhaton. So uya po sa iyang gusto pod nimo. So magka sinabtanay mo diha nga pamaagi. Mhm. So number 3, choose the one who treats you well. So na may uban nga kuan Ate Jen, nagpasabot nga kwartahan sila o gwapa sila or unsa pa diha, medyo kanabitang i-lockdown lang ka. Kay Basta-basahon lang. Basta-bastahon lang ka kay kuan man siya sa iyang kaugalingon. Kanang singan ani nga kuan gid siya na ang iyang behavior murag kung gid nga i-lockdown ka mas mataas siya sa imo, so murag dili na maayo. Mhm. So ang importante nga hatagan kaniya og kana bitang pagrespeto, pag-care ug paghigugma ug pagpamati kung unsa ang inyong tumong sa usag-usa. So naamoy maayong future ana kung naa na siya, no? Importante gyud Ate Jean ang pagrespeto, no? Sa imong partner kinahanglan na gid kay respeto, no? Kay kung wa kay respeto, so nagpasabot na dili ka kanang dili mo compatible. Mhm. Number 4 na ingon nga understand the difference between attraction and real connection. Ayun. Oo. Attraction of real og connection. real connection. Kung magka-connect mo duha, ano niya kanang murag malipay ka kung mag-uban mo. Na may uban nga Komplementaryo ra na pakitang tao lang nga pero sa ilalom dai mag-aligot-got ka nga. Di mo ko ganahan ani niya. Napugos ra ko. So diha nagpasabot nga ang imong kuan dili siya dapat para sa imo. Kay naglagot man ka, so unsa may imong happiness kung kamo na mag-uban. Mhm. So importante nga naa ang connection ninyo duha. So sunod, review your relationship. So katong imong dugay na nga karelasyon kanang nag-live-in na mo karon. So kuan ra gihapon murag imong i-recall ba kung unsa ang kuan sinugdanan sa inyong pagkamit antod karon, unsa ang iyahang gipakita sa imo, maayo ba? Kay naara bay uban Ate Jen nga maayo lang sa imuha kanang ikaw ra gyud ba ang iyang giayuhan, pero okay. sa imong mga relatives or Mm-mm. sa imong mga friends murag di siya ganahan kana Di niya matake. di niya matake, di niya madawat murag ikaw ra gyud ang iya ha. So nagpasabot nga self kuano siya no, kana self-centered. So ikaw ra ang iyahang higugmaon, dili way labot ang family. So mo nay dapat ni mo huna-hunaon nga makakuan ba siya no?
makahatag ba siya positive energy sa imong palibot o sa imong mga mahal sa kinabuhi. Maayo ba siya matagad, maayo ba siya mohatag og mohatag ba siya og panahon, labi na gyud Ate Jean sa in panahon sa mga problema, kung maantigo ba siya mo share kanang maunay maayo nga tipo sa imong pagkapilion nga mamahimong partner. Girlfriend material. Yes. So, sunod, be with the one who makes you a better person. So, kung ang babae, o kanang duha nimo ka binuhat, maimo nang ma-compare. Kung naa ba siya'y pamaagi o mga panghimo nga ways, no nga, mamahimo kang maayo nga tao sa imong isig ka tao. Kay na may uban nga, kuan, kanang tudluan kag dili maayo nga mga, kuano, kanang mga gawi, nga ikaw hinuon nga mahimo kang dautan para sa lain nga tao. So mo nay daghan gid kaayo atong makita ana nga kanang tudluan ka sa dili maayo nga pagkabuhaton nimo. So di na ka mahimong maayo nga tao sa imong isig ka tao. So mo nay number 1, tan-awa kung sa ilang qualities kung inana ba sila. So number 7, ingon nga don't rush your decision. So bisag nag-live-in na mo karon na nakika-live-in og ma-compare nimo sa imong mayon ka sa imong ka-stock. So tan-awa sa ila duha kung kinsa gyud the best, no? Kay wa pa total wa, di ba wa pa man sila nakasal Ate Jane. So mo nagiingon nga magbuwag pa man gani kuno ang gikasal na, how much more sa wala pa. So imong matimbang-timbang ug maayo kung kinsa gyud ang pinaka at most important sa ila duha para sa imuha. Kay kung maingon ka nga naluoy ka sa isa, so miingon pud ang uban nga kung naa kay kaluoy, so naa po kay gugma. Kay kung wala kay gugma, wala po kay kaluoy, di ba? Pwede ra to nimo siya ietsapwera agad-agad. Dili lang nimo i-mind unsa iyang bation. Oo. So tinuod gina Ate Jane. Kung wala kay love sa ato pa, kay naamangan siya kaluoy Ate Jane, na po siya gamay, na po siya gugma. So last, just trust your instinct. So kana mo na imong importante nga ang imong kaugalingong kung ano kanang pag kanang gibati o kanang kinsa gibugat sa ila duha sa imuha. So mo na importante nga ang trust gyud ang kuano ang imong sa imong maghatag nimo og maayong vibe sa imong huna-huna. So ayaw na kuno pag kuan, ayaw na pagpangita og another reason ba kung ang imong subconscious nagsulti sa imo nga kana gyud siya ang imong pilion, kung kinsa gyud nagpitik sa imong heart mo, nag-ingon gipitik sa imong kasing-kasing Ate Jane sa una pang mga sa atong kuano dialect. So moog gid na siya kay pinitik sa kasing-kasing kay miingon man sila nga kung bisan pag unsa ka gwapa, unsa ka buutan, basta kay wala ni pitikang imong kasing-kasing dili mo compatible ana. So dili ayaw pug sa ang imong kaugalingon nga mopili ka sa usa ka babae nga tungod lang kay murag kuan bitaw Ate Jean nga murag na kay utang na loob, murag inana lang. So ang importante mo to nga ang imong subconscious mo ga-dictate sa imo nga kana ang pilion. So mo na imong the best nga himon Joseph, no, nga karong kahapon hinaot unta nga imong mabutang sa imong hunahuna ang among mga gihatag nga mga advices ni Ate Jane sa pagpili sa imong kuano duha ka binuhat nga naa sa imong kinabuhi karon nga naghatag nimo og kalibog. So inana lang kay dili man siguro mahitabo ang nahitabo na sa inyo duha kung maingon ka lang nga wala no string attached. So namagi na Ate Jane nga kung ano no string attached nga naa na permi sa imo ha. No string pero murag statement ra ng no string attached. Yes, mura na hinom ka agad. ng kuan ka ng unsa pa nga ani kaning Rabi tang papilit Ate Jane murag Pasta or glue. pasta or glue.
Gig. Nagpabilin. Masking tape na. So, napilit na. Mhm. So, diha na mangita nakakaroon. Ayun. So, kana yung mas bugat sa imo. Siguro, number one gihapon, ang communication. So, ipasabot. Kung kinsa ang imong madihado, kung kinsa ang dili nimo pilion, so pasabta siya kay useless man ang siya imong pilion nga wala gyud ka ni bati og love, di ba? Mao sakto po. So, maro to ate. Kuan man gud siya. Siguro pwede matawag kong kanang playing safe at will, pero never pa ko nakakuan man gud og ani nga murag na ay sudden ba kanang kalit lang nga change of heart ingon pa nila nga karon siya pa unya kalit lang nga na iniabot nga murag na-divert ang imong kuan pagbati dito sa usa ka tawo. So most probably dili ko maka-sure kung effective ba ang or kung naaba ko yung maisip nga effective nga advice. Pero usa lang gyud ang ningsulod sa akong una-una katong term ni Ate Will, katong gitawag ni Ate Will nga kinahanglan nga timbang-timbangon. Kay para man gud sa ako dili kami still malibog, dili kami still ma-conscious kung kinsay angay pilion kung wala pay something, no? Gingon pa ni Ate Will, kung wala pay nakapilit sa nga pagbati din sa imuha. So mautong mga kuan ni Ate Will karon, no? At tong nadunggan medyo maugyod toy pinaka makatabang sa atong letter sender karon. Siguro makaingon ko sa sinugdana ingon ka nga para sa ako ang tong giterm na ko kaganina off air nga basin og kuan ra nimo kalingawan or duwa-duwa lang, pero naay maunigingon nato nga naay mga butang nga wala nato damhanga naagi kalit nga kabag-uhan. So sa atong letter sender karon manghinaot mi nga nahayagan ka sa mga na kuan na share ni Ate Will sa imuha nga mga steps o syempre if ever nga ma-handle na nimo or maka-choose na ka kung asa sa duha, hopefully nga dili naka mo take risk og kanang sulod-sulod og mga kanang murag gisabayan ra ba ang panahon, no? Kana sabay sa kuan ra, sabay sa agos ra sabay sa tama. Oo, para dili ka mabalik pa sa ani nga situation nga naglibog ka or medyo dili man pud gud lalim para sa atoa nga naatay pilion og naatay biyaan. So ma-feel nako ang siguro ang akong nga nakuan karon sa Ate Will is kuan siya nga kung basig na ay masakitan. Eventually Yes. naagi masakitan. Masakitan man siya ang imong idihar pero pasabta. So tiyan nimo nga kung magpadayon inyong relasyon wala man gyud kulang man gyud ang imong feeling sa iya. So siguro makasabot, di ba? Bisag kista siguro Ate Jane sakit man tinuod apan mas maayo nga nasakitan siya sa una o sa kamatuoran kaysa ipamugos ang iyang kaugalingon nga wa gyapon kapaingnan. Yes, kanang murag nag-uban mo pero pretending na lang ang tanan. Mas sakit na. So better to be honest na lang. And pero before ka mo kuan i-assess sa imong kaugalingon if ang imo bang na feel din sa imong gitawag og stalker is real connection na ba or na-attract lang ka tungod kay naa siya pud perminti sa imuha during that time nga distant ang imong karelasyon. Mga ka-feelings ato asang i-share ang atong quote for the day gikan sa picturequotes.com. Nag-ingon diri, be true to yourself and to your feelings. Those are the only things in your life that will never lie to you. So sa mga kuan nato din mga naminaw nato din or sa kung kinsa man ang naay mga pagduha-duha, mga mga kabalaka, always consider ang imong kaugalingon nga pagbati. Kay bisan pa man magpuyo ka sa kagustuhan sa uban, sa kakomportable sa uban, pero ikaw wala nagmalipayon. Dili kay hapon ka makahatag or maka-provide sa jive nga gikinahanglan sa kung kinsa man ang imong gipili nga partner kung ikaw sa imong kaugalingon magbasulubong. Okay, o karon mga feelings ang ato nga Bible verse gikan kang Ate Will. Yes, gikan sa Romans 8:19. Nag-ingon, for the earnest expectations of the creature waited for the manifestation of sons of God. So nagpasabot kini nga dili taangay mahadlok sa second coming of God o sa atong judgment nga mobalik si Jesucristo alang sa paghukom kanato kung ready ang atong kinabuhi o ready na ta sa atong kaugalingon sa pag-atubang kaniya.
Yun, daghang salamat Ate Will og mga magdungog-dungog na pud kita og mang adlaw kauban sa atong ate sa kahanginan. Kini si Ate Well. Og kini si Ate G ng atong kauban sa control si Engineer Primo Flores. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.